Tibay kay intro no. Nakalimot dahil kong introduce ana akong intro mga tibay na kayo. Balik ko na to kay sa so no, tibay na kayo no. Kanang kabalo-balo na ta mo edit pa pero mao na na intro na to kuno ngayon. Sumayong pagpamuyo sa inyo diha ano. Tirada diha sa mga kagagawan ako tibok kalibutan. So ganina na maligya na po may balot no. Ako ang napagtansya-tansya ba nga di gid magsilbi nga maligyag balot niya mag-vlog kay mawala ka sa focus. Bao nga wala may mga clip nga nahitabo og wa jud ko ka video jud kay busy jud kay ang balot life. So nakauna-una na pug ko nga og ipadayon ako ni akong vlog. Nga dugay kay mo isdog kay pila pa tong subscriber last na kong check 91 pa. Kunya dugay kay ko kakwartaan ning style ani. Mo na nga paminaw na ako murag mundang naguro kong vlog ani siguro. Og kuan kay isud kayo. Mamalot na lang ko forever and never. No? Kaya sa balot dali ra kay kwarta mo na nga ikaw gusto ka mo asinso imong kinabuhi mamalot na lang pud ka. No? Kami sa among pagpamalot ikaduha na mong adlaw ron pero sunod semana, sunod adlaw siguro magpalit ni mig bios. No? Tibay kayong balot. So kini nagpahibalo lang ko nga gikapoy na akong vlog kay gusto na ko mamalot perme. No, inana ko. Makakuan ka. So niabot na pud tani yung nani nga style no nga kanang atong mga ipang istorya mga wa na pa yung mga pulos ba. Na maligya akong kalo sa YouTube. Wa may nipalit. Hanggang nangayo. Di po magsilbi. Kung mangayoon. Wa ko income. No? Mao nga. Siguro, yung una ko ni nga pamamaalam sa inyo di ba nga. Dire, undangon na ako ang akong vlog. Huwag mahimo. Vlog 8 pa tanaw. Pero huwag maganahan dahil kung balik. Vlog rin punta. Kaya vlog is life man. Vlog is life. So siguro mag-video ko. Siguro sa mga niagin ako nga video na ingon ako nga i-career na ako ng vlog no. Pero sa nagpaniid ko sa tibok kalibutan ba. Vlogger naman halos tao tanan. Wa na yung mananaw. Mao nga kini akong mga himuon siguro is dokumentary na lang na para sa mga umaabot ng panahon. Para sa mga sumusunod ba. Sa akong mga apo, sa mga bata nga tumutubo ron nga na diri may na lang na sila matanaw-tanaw nga oy, naman ay nagaamu ang tirador sa YouTube bisag way subscriber ba ni. Tirada magyapon siya mga istorya wala ba. No? So may pagpamuyo sa inyo sub. Wala edit na nga kanang edit nga hinaud na. Ikapoy na kung mayo. So karon matuog na ko no. Ani, i-upload ko na niya. Paluding na ako matuog na ko largo. Daghang salamat sa pagpaminaw ni nga to ang panaghisgot-hisgot sa mubo nga panahon no. Pero kining video halas na ko ning upload. Nya maabot ning kuan gyapon. Maabot na tagwan na subscriber pasig mo balik akong gana. Nya makauna-una ako nga mag-vlog rin kaya punta. Bisag mamalot-malot ano kay. Siyempre ka nang balot-balot na mo. Mudato naman yung mana. Bisag kung saan. Kining vlog-vlog. Wala man. Nawa ako kurso. So na tao no ning abre ba. Muna mo hilom sa takadali. Ma? Ma? Si mama to. So maghilom sa ta. Gawas na si mama. So, mao na ni. Mao na ni ako ang istorya nga. Dire na lang tatama na ni. Salamat kayo sa hamubo nga panahon sa mga kaigagawa na ko diha. Tibok kalibutan no. Admiral Papa. Peace. Char, marag si Kong ba? Ay, nanay, ang ikuan na sa akong idol ng si Kong. Chiki Pira.
Chikipira. Peace. Yan na. Saba ang mama eh. Saba kay si mama no. Kadungog mo? Wala. Pero na si mama diyan. Nagkuha kay video na nga eh. Naganad-anad na ko guys nga maglihok ang taos palibot na ako nga ako magnanay storya kaya para kuan ba so sa makausa no dire na ako utloning akong kuan salamat guys panahon nga nagkastorya ta ninyo. Alangan katong last po na akong video niya na ako nga. Dili itong karon katong last pa dyan. Niya na ako nga comment mo content mga buanga mo. O ano ni comment? Kanang akong mga sulid ni ingon ramnog idol. Sig balik-balik ka ng idol. Content akong kinahanglan. Pero na kay ka content ba? Kaya parang padayon ta ba? No? Ikapuya ang style ay. Ikapuya pa kay ko kay malot pa ko. Isa pa na nag-discourage na ako ba nga. Di na akong vlog. Mo nang tama na no. Enough. Tama na taning kon. Motherfucker shit. So kanang background nga tong gigamit no dire na gika no. Tibay kayo no. So niabot ng 7 minutes itong video no. Ikat-kat na ito ni ginagmay. Then di na ito ni itarong og edit kay mahulog man nga pamamaalam na to. So dili na tataman. Love you. Bye bye. Salamat kayo. Huwag niabot pa ka niya. Daghang salamat yun sa mubong nga panahon nga nagkuyog ka ninyo. Undang na ta. Ratsada people. Woo! Busha!